Atag reward nga 200,000 pesos ang gobernador sa lalawigan sa Bohol kung kinsa makahatag ng impormasyon sa motorbangka nga nakadasmag sa laing motorbangka o naka-identify sa mga nanakay nini. Nasayran nga duha ka mga mananagat ang namatay. Human nga gibanggaan matud pa ang gisakyan nila nga motorbangka samtang nanagat dito sa kadagatan sa Purok 5, Barangay Malingin, lungsod sa Bien Unido, gikan sa probinsya sa Bohol, kagahapon sa buntag. Ang mga namatay mo silang alias Ag-ag, ingon man alias Budon, ulos taga Barangay Malingin, Bien Unido, gikan sa Bohol. Sa impormasyon sa Bien Unido Municipal Station, ang duha ka mga mananagat sakay sa ilang motorbangka ug namukot. Giingong kalit lang sila nga gibanggaan sa laing motorbangka. Gumikan matudpas kakusog sa pagbangga hapit magusbat ang motorbangka nga gisakyan sa mga biktima kinsa nga lagpot sab sa dagat. Gitabang si alias Agag o gidas tambalanan apan nakabsan gyud kinis kinabuhi samtang si alias Budon na missing o dihang nakitaan kini paglabay sa pipila ka oras wala na kini kinabuhi. Nahimo na og investigasyon ang Bien Unido Police Station sa baong hitabo. Ilabi na aga pagdeterminar kung kinsa ang mga nibangga sa mga biktima. Tunay Facebook post kagingong ang mga biktima gidasmagan sa Manakupay sa Barangay Pitogo apan kini may padayon nga gisubay sa kapulisan aron masuta kung kinsa gyud ang responsable sa insidente. Morning